Laina ning mama, oy sige magpanugo ako pa jigay papunit ani. May pani si Papa o tulog-tulog ra. Kurbida! Wa pa ko kahuman sa akong trabaho. Naanapod Yan ang imuha man ang gipanghuwa dira ha. Manglaba pa ko. Di wa pa ko kahuman sa akong labuno. Naanapod ang ipuson. Unsa man ni? Ngani man gihuwat? Unsa man ni? Ha? Unsa ni pangpuson? Na ako isa kalibo direkte. Mabalo ka ni nimo? Yan ako gold iprinda ko ni. Imuha ka ni babaryan? Ha? Imuha ka ni? Ako man ang gitaguan. Wala mo ko niingon nga mangutang ko. Aw abi na ko mangutang ka kay napadungog-dungog man ka. Wala mo. Di mo mangutang. Oh shit! Agay! Agay! Jesus is Lord! Gago! Agay! Patay ang isang lalaki sa Cotabato matapos mapagkamalang unggoy.